Sa gagmayang kasing-kasing imong gitano mang pulong, bisan simpleng nga leksyon, makahimo ug dako nga kausaban. Sunday school teacher, andam ka matag Domingo, uban sa pahiyom ug kasing-kasing nga puno. Sa istorya sa Biblia ug leksyon sa gugma, imong gitudlo si Jesus sa paagi nga masaptan sa bata. Bisan kapoy sa semana mo abot Leo? Kabalo ka nga adunay ka nga naghula sa iyong tinog nga malumo ug matudan ang mga bata makaila sa Diyos nga buotan ug maayo. Kung ang bata magkatawa, kung mag-ampo sa unang higayon, ang imong kahagon nagpakita nga ang pulang buhit tinuod. Sunday school teacher, salamat kaayo sa imong gugma, mainit sa sa matag leksyon nga imong gihatag. Ang pagtuo sa bata nagatubo. Sunday school teacher, padayon lang, bisan walay palakpak sa tao. Ang langit nagtan-aw sa imong buhat, ug ang Diyos maoy magpanalangin kanimo. Storytime kanta ug simple nga dula, pero ang mensahe klaro, si Jesus maora gyud siya, gamay pa ang huna-huna pero